So nagpakita din nga kung muingon ta nga Kristohanon ta, nagtuo ta ni Kristo, pero dili makita sa imo ang inadlaw-adlaw nga mga gawi, so patay na nga klase nga pagtuo. Dili tinuod nga ang Espiritu ni Hesus, ang Espiritu sa Dios naa nimo. Kay mo man gingon kay maingon nga ang lawas nga walay espiritu patay. Mao man ang pagtuo nga walay mga buhat sa patay usab. Kay maingon nga ang lawas nga walay espiritu patay. Tinuod na siya. Sa atong pisikal nga kahimtang, kung wala pa ni espiritu patay na ni. So mao man ang pagtuo nga walay mga buhat patay usab. Kung panalitan maingon ta nga nagdawat ka ni Kristo o sa kakakristohanon, pero dili makita sa imo ang kinabuhi nga nausab ka, patay na siya nga klase nga pagtuo. Dili tinuod nga naay Kristo sa imong kinabuhi kay wa man ka mausab.